Palit sa gatas ito na Troy ka. Kasi palit o gatas. Palit sa gatas ito ba sa mall? Ako'y palakunin mo. O ikaw lang ko. Asamukan ni mo. Pag ako bitang mula ka, mabantayan ko ni mo bata. Pero ako'y nagbantay sa bata. Ako na po ni mong palakun. Ako na magbantay ni Troy karon. Ikaw na lagi lang ka. Ako rin bantay kay Troy. Kaya magtanaw may TV oh. Sige na, baron ka pa huway po ko ba? Kasi pahuway sige na makiglaga ng mga lakaw ni mga klaro. Mga papamper-pamper, mga panils-nils. Dali na kayo mo, palit si daddy gatas sa mall. Asamuka, nakanaoy ako na mahinay mo lakaw, ani. Sige na, kaw. Kaan? Uy, samuka, ani. Uy. Ano dito? Ako'y magbantay, bibi. Sa may paliton din ako, di. Gatas ni Troy, Gerber, o diaper. Gatas ni Troy, Gerber, o diaper. 5,000 na. Unsa nga gatas ni Troy? Mau na. Di mo waka kabalo kay di mo gud ko nagapalit. Nawa. Unsa galing nga gatas ang palito no? S26 gold. S26 Gold. og 6 to 12 months na siya ha. Katulang 1.8 kilo. Paiguy lang na sa diaper og sa kuan ha, Gerber og sa gatas. kay ko din 5,000. Kuan gay nakaabot og 5,000. Di kuan na nagana ko nag-extra kay para ma kuan jud. Kani ako na may palakon hinuon. Sige na ba? Kano eh? Kung asan ka? Mag-English lain po, may ganani ko matugmol. Pa-Japon sa Japon, so pwede naman gud na. Tala. Dili na magpa-Japon sa Japon, utog na. Oh, wala matanan ta Miss Rachel. Sumuna mga boss no, bisan pag nakoy kalagot, nagdali-dali kog ilis para makaadto din ko sa mall. Una na kong gipalit kaning gatas akong anak. S26 gold nga pang 6 to 12 months. Isunod day nato ning Gerber nga lahi og flavor. Nay carrots, banana og uban pa basta kay sulod nato ni Tanandria. Pag human sa Gerber, proceed dayon ta sa Pampers. Grabe na akong pagdali-dali kay gusto na jud ko muuli. Ay taysa murag nang lapas ko ay. Awa lagi na radyo day ang Pampers diri. Pero di po day nato kalimtan nga akong kwarta 5,000 ra mo na mokuha tag sakto lang para dili ta ma-short diri at. Be. Ay, be. Tara. Tumalit na ko. Ay! Mana. Te, palihugsa ko ni Troy, te. Uy, ay, sa gawas ba? Gerber. Gatas. Moro ni mong pinalit, be? Oh, mo na tanan gatas ni Troy, Gerber ug Bumper. Tulura ka, gatas? Oh, kay Ani pa, Jud? mahal na kay mga pamaliton karon, kabalo na biya ka no. Hanga sukli. Pero na piso-piso. Muna ni nabilin sa 5,000? Ang nabiya ko ni mo no, mahal kay mga pamaliton kita. Muna ni mong pinalit? Be, paminaw sa ba? Mahal kay mga pamaliton tungod sa oil price hike. Ay ko ilara marki kabalo ko pilay presyo ani. Wala ni kabot 5 naron ni sa mga tres. Usoy tres di no po na mga tres. Resibo, asang resibo ani? Wala may resibo dire. Wala resibo dire. Pagbiyahe na ko ang resibo na palit sa hangin, wala na po na ako gikuha. Ngatik pa jud ka. Kung di pang balit nimo? Wala na ko di pamalit oy. Wala di ay ha? Pesa ba ka? Asa ka? Wala di ay ha? Joby. Unsa man eh? Unsa man eh? Saan eh? Naglagot na jud ko nimo Marky ba? Naglagot na jud ko nimo ba? Ingon ko, gatas ni Troy ang paliton. Dili imong imnonon. Hawa diri abi. Lagot kong tao sa imo ba? Pahawa na ba? Pahawa na ba? Ayaw pakita sa ko Marky ha? Matay ning tawhanan ni. Magaling kang kupal ka.